everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Aray! Magsulti na sa kwarta. Han, kisakitan ko. Buhi ilang ko. Tanas taas! Buhi inas Irene! Buhi! Animal ka! Pwede salbahis ko ni mo. Salbahis mo, Angel, oy. Imong gisikaran ang imong amo. Oy, correction. Dili na ko siya amo kay wa siya magsweldo nako. Si Irene ra ang akong amo. Dako na kay niyang dungog nga ako siyang gitawag og sir. Animal kang bayhana ka! Ryan! Oh, asa man? Mo-attack ka na ko? Kickboxing champion ko, sir. Angel, Pasensya na ninyo, ha? Di lagi ko kaagwan ta magtanaw og babae nga pasakitan og lalaki. Wa man ako masakitin ako asawa. Ako raman unta siya dan-un sa taas. Kay magsulti mi. Wani mo pasakit eh? Kaklaro atong gisakitan? Gigunitan ra man gud to. Gigunitan o gugot. Tayawa o. Namuha mo ganin iyang bukton? Waka kita, ha? Waka kita? Wa magutog ituyo ni Ryan. Huh? Papawaan ni bayhana. Papawaan ni bayhana, Irene! oh, Bitaw, Irene. Papawaan ni, uy. Katabang na gud ni siya, pero hawd ka ayo. Wa ko maghinahod, no? Ni-protect lang ko niya. Ni protect? Ha? English sa kada. Murag dili maid. What's wrong with the maid speaking English? Is there a problem? Oh, Di gyud ko manghilabot basta wa lang ko'y makita nga dili mao. pero wa kay labot nila. Nganong apil-apil man ka? Nya ikaw, may labot ka. Apil-apil mo sa lagi ka. Han, nakadungog ka, ha? Sakto ba ng babayhana? Sakto na siya? Angel. Concern lang ko nimo, Irene, ha? Angel, mo hangyo lang ko. Ayaw palabis sa imong gibati, ha? Tanan sa taas, Han. Magigsulti magkakanako. Dali na. Oh, unsa na? Mas gipili ni Irene si Ryan. Natural. Iya mang bana. So, nagsakit ang imong dughan karon. Di ka ha imong dughan ang nagsakit? Oh, Oh. Unsa? Tanawa, oh. Tanawa dayon. Nag-holding hands sila paingon sa taas. Kita ka? Oh, ha? Be, kinsa may nagsakit ang dughan na to ron? nga na magsakit man ang akong dughan. Ig-agaw man ming Ryan. Oh, mauba? Unya? Ngano dili naman na ma-drawing ang imong dagway? Ambuti mo, oy. Oh! Asa ka? Musa ka na. Tabangi sa kog panghapnig og tiwas ining ako mga pinalit. Noon sa kadiha? Sino sa? Tabangi ko. Isonis ref ang mga karne. Hoy, dili ko maid. O nyag di ka maid, di ka mo tabang? Tabangi ko. Sige na, aron mahumanig dali. Bagkaadyo ni mong naong, oy. Mas baga na imong naong no. Maong ay nagsaba diha. Lihok na dayon aron mahumanta. Apil ba kag kaon ini ako mga pinalit ha? Oh. Lihok na dayon. Pero nakakita kagit sa iyang gibuhat, Han. Bago-bago na siya din sa ato. Pero wa siya kaikog. Wa siya batasan. Katabang ragod siya. Han, wa ko magsweldo niya. Gani ka na iyang gipamalit, iyan ang gasto. Wa ko'y kwartang gitunol niya. Binuang man. Kasi binuang. Tinuod ang akong gisultihan. So kad pagkagawas na ako gikan sa ospital, hangtod karong adlaw, wa gyud ko'y gipagawas nga kwarta. Kang Angel tanang gasto. Ah, Wa ko magbinuang. Sa tinuod lang, naikog naman gani kaayo ko anak niya. pero, katabang magana siya na to. Mao na iyang gisulti. Pero para nako dili gid siya katabang. Kay wa man ta magsulto niya. Gani siya pa man gani mo migasto nato. Ngano ka, Han? Unsa gud na imong tinan-awan? Dili ka ha.
Nga unsa man? Dili ka mo uyab ng Angel? Unsa? Uyab mo sa? Tumboy ng bayhana na. Unsa? Oh, wag ka katingog. Sakto sa. Uyab mo? Wala di ko'y kalibutan nga. Imo na kong gitonto, Irene. Nagpapuyo kag kabit din nga tumboy. Ha, nagpataka naman taon ka, uy. Ha? Pataka ya. Wa ba ko'y ebidensya ron? Pero oras nga akong mapamatud-an ang akong pagduda. Ngipon na unyay way labod di mo. Han, dila man na. Ha? Dili ba na ngipon ang way labod good? Ayaw pagbot! Oh, Ako sana! Wisit ba anyway? Mura naman og ako'y maid din, he? Para gipahiwa na gani kag lamas. Ay labing maayo ikay palutoon. Sa? Oh, man akong hiwa. Oh, ano di ay? Di ugasi day ng tantaran og kutsilyo. Aron di magpundok ang hugasan. Sobra naman sad ka, uy. Unsay sobra? Kagamay ra ng trabaho ah. Di lagi ko katabang din, he. Bisita ko. Oh, di mas labaw nga angay ka muliho kay bisita ka. Libre kas pagpuyo o libre kas kaon. Di ba? Pagbaton sa kaikog, uy. Tabang sa lihok-lihok din eh. Sobra na si ka ito mabayana, sweetheart, uy. Laba pa man hey, amo. Nga di magkid mo makapahawa niya. Sweetheart, sumapa ni Irene. Kuan ka nang... Wa siya magsweldo ni Angel. Gani, tanang gasto karon sa bahay. Iya tong babayana. Ano? Kwartahan na siya. Di ba nga wa naman siya trabaho kay gi-kick out siya siyang amo nga abogado? Gitagaan mo kuno sa abogado og separation pay. O kung mauna. Nga nung iya mang gigasto ninyo? Duharay mahimong hinungdanan na. Either duna siya'y diferensya sa utok o kabit siya ni Irene. Oh, Kung may diferensya siya sa utok, pwede ra siyang pangwartahan, di ba? Pero kung may relasyon magani siya ni Irene, ha! Wa pa ko mahibaw unsay akong buhaton. oh mahimo ra gyapon siyang pangwartahon. Ah, Either may gamay itong babayhana or kabit siya sa imong asawa. Pwede ra gyud kaayo nato siyang pangwartahan. pero kung kabit siya ni Irene, di ko makatugot nga magpabilin siya sa bahay. Ano? Ni care pa gyud ay kasi mong asawa? Ah, Ngayon ka nga wala kay gugma niya. Aw, niingon ba day ko? Niingon ka. Pero saan mo niingon? Ay, wa makiklaro uy. Ah, sige uy, buwag na lang ta. Ah, joke ra, eh. Joke ra. Wa na lagi ko'y gugma dong bayhana. Naibaw ba ka, ha? Naibaw ba ka nga matag higayon nga magdugmi? Kabuhion ko? Unya, nga nung makigdog pa man gyapon ka. Buwag na lang na uy. Unya nga sa matapuyo. Iya man ang bay. Sinunod man na niya iya mga girikanan. O pakitain na lang paagi uy nga di na mo magdog. Sige lang, sige lang. Mangita ra bagi. Pero di ni madali-dali, ha? Mong pasensya lang. Total, sige man ta. Kanunay matang magdug dinis gawas. Ay, o lagi. Pero lahi manggod nga kanang adto gyud unta ta sa bahay ba. Kini kung makita-kita ra ta sa gawas. Kabit manggod ang akong dating ani. Mas tindot sabay kay feeling asawa sad ko. Para sa bang dito pa sa ospital si Irene ba? Sige lang, sige lang. Mahitabo ra lagi nagpalit. Pangitaan na pagi. Promise. Baby. Laing raw na sabi.
Saran, Sus, baar ni. nasaran. Amo? What's magsusi ko. Murag sa entras man ining motel ang kagubo. Haska. Hindi abagid atubang sa motel. Nagbangga ang 10-wheeler o SUV. Hindi gud makasurog makagawa sa maksikinan. Oh, saan mo na masuruna? Mag-iyahay lang yun may gawas ini kay lisod na nga may makakita nga magkuyog ni. Ako na siyang balikon. Akong sultihan sa sitwasyon. Hoy, Sir Ryan! Oy, Nganong naamang ka diha? Gikan ka sa sud? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.